Buga to. Nabig soso. Yo, what's up, Panoy? For today's video, Nagasuway na ba mo kanang lumpia nga? Nagasuway na mo lumpia, Win. unsa man ang lupya? Lumpia, pre ba? Oh, pa. Sardinas, atong kanang raspahon. What? Nga atong kwan ilumpia. Unsa man kapayas laki? Oh, Laki mo kabuang. Kitakag na ibunga ng laki. Oh mga choy, ugwa pa mo kasuway. Hala, suwayan ninyo. Biasa mo kay diri sa amin. Goodbye. Tomorrow. Good afternoon. Sus darah deh. Kemarin sila mga tayo. Tama sila na. oh. Darah pagpapak na yun. Pasad lang oy. Oh mga choy, naubay-ubay na sa tumidamin. Kaya nakalugsong man. Why? Dako. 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 Grabe daw lapar. Gamay man. Alawa. Bagay. Ligop na lagi Carlo. Ligop na Carlo. Dia lagi pre. Bagay. Kita lagi ka uli ko. Bigitan. Grabe. Bigitan. Okay, ka Kuha na ni Kapiato. Kumaran ako na ital. Grabe gini nga kung nagkunet ko eh patyon mo sa ko hinuon na yung mga trabaho. Ako tayong diretsi ron. Kana na lang kay. Tanan na. Diretsi. Ate Reche. Ata Carlo nakasa. Ina. Ay nga na yun, oy. Oo. Oh, shout out lang ko sa kong mami, Kasi pangad. Aisa, Oxy. Daddy Melvin. Mukhaan akong sili karon. Lupigan mo. Halak ka. Apa? Grabe naman ikin. Sulit. Grabe na maroon panahon na yung tao na. Ano naman? Tanawar ako tao na. Ultimo Magic Sarap, 25 pesos na ang presyo. Karon. Oo na. Wow. Kanosa naman yung tao na kanosa naman. Kanosa pa man ta mag-usapan eh. Good oh. Masa, 25 Magic Sarap, 25. Bate. Ana. Usapo ka baso, bansing ko. Ala rin, grabe naman tao ni Ronay. Di na magsilbi. Di mo tubig, di na kakayo na mugwa kay bansing ko, bangak. Talagang lunangan baboy ay. Aman niya? Nana ta 25 asa mga 25 kada adlaw. Sura, inom kag lunangan baboy, kuwan. Lunangan baboy ay. Eko, bahala ako pre. Bahala ka gasto ko pre. Basta di ko kayo ng lunangan baboy. Grabe sa koy. Kahi ka, budi mo ka koy. Basta ko pesos, di ka kakuanan po. Mo inom na nung kag lunangan ha. Oh, inom lang kong lunangan. Bahala nga to bunjing ko. Kupat ka. So Grabe naman yan. Eh nanay mo katik pre. Madagang imong kwarta. Ano ang imo? Sayo ka mountain. Matay naman tao ng mga paliton. Oh, timo ka buo. 39. Tagatos lo. Tagahunaw. Tagahunaw, 39. Kamu, munaw pa mo. Bado na ka. Oh mga choy, magkukinsyon ako. Mati ka. Sunod yung katoy, ilono ng ahos o Bombay. Sunod mga atoy, atong itornado. Atong inuikos, nekos, insan. Sunod San Luis Wong, sa ilunod ang atong vitamin. Ilunod ang vitamin sa mga gwapo. Atong itornado mga soul. Sunod San Luis Cruz, ang salmon lete. Tara ang pabansang subak sa mga gwapo. Wala gitawag na sa salmonite, kaya ang salmon gikanis lete. Sunod digot, ilunod ang atong papaya soup. Ato ba rin yung rotog-lonod? Yes! Okay! Tara! Oh! O man mga choy, ato rin tornado, ato yung mikos-mikos pa rin. Para choy kayo mga insan, daraday, par! Nausa di ka par! Kumpare, lunod ang magic sarap o kutir juice. Ang kami sarap ato ngayon ang kay grabe tagbi 5 dali ka kan sa tindiran eh. Ambot lang ka, pre! Ato yun. Sarap!
Sunod ang tertius! Ato na ba nilanon? Oo! Okay! Butangi kamay patis, pa-wiki lang! Hop! Okay! O kaman mga tuwi, ato na ni tornado. Kuya, okay ko kung ako'y mo kusunero, no? Imikos-bikos, Ensan! Uye! Imikos-bikos, Ensan! Pakatila mo sa kulot ang mga tuwi, di makalimot mo sa inyong pangan. Sunod ka to, ilunod ang atong asin. Para lang! Para mo tamis! Okay! Gamay lang, pre! Mga tuwi, katilaw mo na ang ulo to! Makalingo-lingo mo, kalimot mo sa inyong pangan. Anhin na mo magsighisgot sa amo. Kaya okay sa bato yung nagluto. O mga tayo, okay na dali. Ato na dali nga unan kaya ato na ni buhaton o lumpia. O mga tayo, magbuhat na sa atong chok. Mantika. Sunod guwapo, ilunod ang atong Bombay. O, dara, Mumbai. Sunod kalursal ang atong vitamins, ilunod. Vitamin C, lunod yan na! Oh, mga choy, ato na nangimikos-mikos kami ni tornado. Lord, sayang pati sa suka na paut. Kala ang suka, ilunod o kabatis! Lord, sayang ato. Suka ni Lono. Ang suka, ilunod! Oh, come on, mga choy, ato ang imikos-mikos. Sunod, mga choy, ato na lundan ng atong vitamin sa kata sa baka. Ato na nilunod. Gusto ko may kipabot ako sa pamatay na ato na ni tornado. Para madali, sa tumigagayan eh. Huwag ka na mga tayo sa mga tulugayon, magsuotag loto sa atong lumpia nga pinatamis. Mantika. O mga choy, magsugod na tagluto. Okay na. O karon mga choy, ato na ning kaunon. Eden na! Wow! Ah, Tuga ito. Nabig to ito? asa tong bisita ron na gwapo? Taray. Oh, oh. Kebo, tingit man. Sili. Meron yung kita no? Ay na, saman. Sili na. Gudzra? Oh, Lo. Langunay, langoy na eh. Kapaw? Luyan na itong kauban na. Kanang puro sa dinanggit na. Nagkaon. Kaya pa? Ah. Tuboy. Asa mo na? Alimuot ko na. Ah. Sakit si kawan mo? Kami na lang duha o. Sukol pughang. Pingit na. Huwag na pingit. Basta idol na kayo na oh. Kasi kusukin mo og sili. Sa imong nakita karon. nakalo. Bilgi. Wah. Grabe bis ka. Agos, oh. Siling nga tanan ko sa? Oh. Apple boss yun mga choy eh. Oh!
Balik na! Shoutout! Huwag ka na mga choy! Bantog wala ko mga mini videos kaya dito ko sa akong misis gisulit na ko ang adlaw. Yes! Og shoutout din sa among YouTube subscriber og commenters. Shoutout! Shoutout ko na noon Gadiana Vlogs! Shoutout! Balls Heart! Shoutout! EJ Biraw! Shoutout! Judy Guapo! Shoutout! Rosita Simangan! Shoutout! Gutang Mix Vlog! Shoutout! Elecgram 5! Shoutout! Manoy Comment! Shoutout! June Torefel! Shoutout! Mark Nel! Shoutout! Rob Gideon! Shoutout! Kian Dave 14 Kabaya! Shoutout! Tito B! Shoutout! Ronaldo Chavez! Shoutout! Mi Katamko! Shoutout! Og Munalen Jen Rekurba! Shoutout! Og Watsili! Shoutout Kawatsili! Og Romel Samura! Shoutout! Elena's Vlog! Shoutout! Wala na! Sa wapa pa shoutout diha mo choy no comment na mo ko to. Wow!